Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Nagguwa lang kong sa pangan nga Ryan. 35 anyos o sa kamahuyang og single sa pagkakaron. Itago na lang pud ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit nga akong nakuha sa akong niaging karelasyon. Aron inyong isabtan, sugdon din ako sa diyang nagsugod di siya flirt-flirt nako. Ingon ini ang mga panghitabo. Uy, nasuroy malay ka din hi bench. Wa may klase. Hapon pa man. Okay naman kanimo nga anhilangan ko mag-standby sa imong bahay. Uy, nang dili good. Mag-inom ta na. Ha? Gamay lang. Pero, klase pa bang kaon niya? Tingnan ko. Gamay ra bitaw. Ay, nahala sige. Ikay bahala. Uyab di mong Benz? Ay, dili. Uy, uyab good town. Amigo ramon ko na nato si Bench, dahi. O niya? Ano nga naman siya mag-standby sa imong bahay, be? Mo siya klase. Nya, siya ba yung usa? Ambot, uy. Ako may baw. Laim sa kay abugo na ko siya nga makalit nag-abot dito. Duda, di ko ng Benz da. Uy, Bench. Uy. Kay baho ko nga parehas ng duhang nga dunay pagbati sa usa. Bench. Ryan, ay nalapog niya ang imong kaugalingon. Kita ng duha karon simpay. Ipagawas nato ang kainit sa itong lawas. Bench. Dili na sultihan ng atong mga barkada nga kita na. Ha? Mas mayo nga kita lang duha ang may baho. Dili ko gusto nga mapalaw ang atong relasyon ba. Mas mayo nga ingon ini na lang. Pero, Ay kabala ka. Ipakita gyapon nato nila kung unsa ta ka sweet. Basta kay kung mangutan na lang. Di na lang gud. Bahala sila kung sa ilang una-unaon. inuunsad. Uy, day. Kamu na no, ah? Dili, uy. Sino sa tika ko? Sweet, may kaya mo ganyan ni Benz. O niya, mo dinay pa ka. Dili lagi kami. Nya, sabi tawagin niyo, ah. Tawa lagi na akong isa kapangutanan niya ganina bahin nato. Maklaro yun ako sa iyang naong, naglibog siya. Kay, wa man yun kuno kumutug-an nga kita na bisag na ingon siya nga sweet kuno kay ta. Si? Mas mayo ngayon aron dili sila makapanghilabot. Oh, nga naman ang naong ni mo. Kisapot ko to sa amo eh. Uy, nga naman. Iguba nila nga akong motor. Wala na ko'y magamit kung wadto ko sa eskwelahan. Mao ba? Karaan sa kaito yung motor good? Gusto ka palitan ni kagbago? Ha? Palitan? Ayaw lang. Ayaw lang. Kinako ka mo bagas to, no? Ay, dili man mo palit og bag o good good. Bisa mga sikanan lang good. Naman mga barato. Nasa mga around 30K kapin? 20 mil? Sure ka? Oh, lagi. Ikaw, pag-ilis, be. Mananaot ang motoron. Thank you kay Ryan, ha? Mahal. Salamat kayo. Basta para ni mo mahal. Recorded by Orat. Nisaad ko sa akong kagalingon nga once makasulbog relasyon, dili na ko kwentahon akong mahatag. Basta importante, napalipay na ko ang tao na akong gimahal. Samtang nagkadugay ni mi, okay kaming bench. O kadaganan sa minahitabo. Ma-feel po na ko nga pinangga og mahal jud ko niya. Kay hapit kada adlaw, ni kabisita niya sa amo, magdagyo na siya laming pagkaon. Nga ako ra ba yung paborito?
Nakaingon jud ko, nag-give and take jud mi sa among relasyon. Hangtod nga doon ako'y nabantayan sa akong kagalingon, nga mao'y hinungdan kung anong hinahinay na kabantay kung murag nibugnaw na nga akong pagtagad niya. Unya, Kasunod ba ninyo? lagi, di ka si argud kay sakit kini kapangihin ako. Tingali GUTI ka? Ay, mo sabitin na akong duda bitaw. Kay straight ra ba nga tong 6 soft drinks? Aw, sige hala nag-inom og tubig, mahal. Mawara na eh. Mahal, dadala lang akong ospital, bi. Sakit man kayo. Murag di kita yun maagwanta, mahal. Ha? Uy, doon naman kay STD. Kung sexually transmitted disease, posible nga nakuha ni Nimo sa imong partner. Unsa, Dok? Sa dok? Doon ako'y mga tambal nga iresita nimo ha. Tumaragit ni. Ayaw latang ni. Sige, Dok. Bench, mag-istorya sa bahay. Mahal. Sakto bang niya sa kong nauna, ha? Nga samtang mo gamit ka na ako. Mo gamit sa gaslain? Ryan. Nga naman, Bench? Nga nung nakahimo mang kanago, ani, ha? Giyatan mo ang kanago ni mo ang tanan. Pero dili pa igo ni mo. Imo ba diyong gipasahan aning sakita? Bisan pa yung tuod ko. Pero naibawa kung unsa ko kamain ng pingon sa akong panglawas. Nagsayon-sayon lang ko ni mo. Tungod kay Malti ka. Mahal! Mahal ko ni mo! Mahal ba rin tawag ni mo anang nitira kag lain? Ha? Sorry, Ryan. Sorry, Sad, Bench. Sorry, Sad. Pero dili na ko ni mo. Magigbuwag na ko ni mo. Ryan. Negative. So meaning, may tuman gyud ka og tumar sa tambal nga akong giresita nimo. Very good. Thank you, Doc. You're welcome, Ryan. Kay una na ko eh. Ay, salamat in taon. Nga nara ko CR. Ay, paitas among gilaga ni Isa. Uy, wow mo yung CR. Aray, ay, sakit ba yung pangihi? Aray, nga naman eh. Negative naman ka mo sa doktor. Ay kung ina nga, nibalik mong steady, human sa tulokad daw nga, nagpa-test ka. Kaya ang resulta kay negative. Pwede din ang mapasitive o balik. Ha? Maon ni gikalibgan ako. Ug at the same time, nakasamok sa kunahuna, kisakit man gid kaayo di kapangihin ako. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana. Sadyang nagpatest ko human ko tumana ug tumar ang tambal nga girsita nako para sa STD kung sexually transmitted disease, negative ba ang resulta? Ug karon, sakit ba ni kapangihi nako? Posible ka nga nibalik akong STD human ko maayo ani? Ikaduhang pangutana. How often man nga i-test na ako akong gagalingon for STD? Makatakot ba ning STD through oral sex? Ikatulong nga pangutana. Doon ako nakita nga bump sa akong private part. Pero gikan ko nag-shave sa akong pubic hair. Mas maayo ka kung magpa-test na lang akong balik aron sa pagsiguro kung na pa ba ko'y STD or wa na? Ikaw pat ug katapos ang pangutana. O sa ko kamahuyang. Ug dili man yung malikayan nga usahay, madadyogos kainit sa akong lawas. Doon naman may ikasuggest nga protection alang lamo aron malikay mis mga delikadong sakit pareha sa ng HIV. Palihog,
Tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Ryan. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw, ako nga usa ka lisensyadong abogada ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema kabahin sa punto legal. Ug ako usa ka lisensyado nga medical doctor. Ako muhatag og tambag sa inyong mga medical problem. Psychiatrist man ako mo tambag ko sa mga psychological problem. Ug drug addiction specialist man ako mo tambag sa mga drug related nga mga problema. Yes, ay na gyud mo pagduha-duha kay kaning ato ang programa maura gyud ni no so far sa atong nahibaw-an gyud nga 2-in-1 duha ka professional and licensed nga doctor ug lawyer ang muhatag og tubag sa inyong mga pangutana plus naa pa gyud tay mga nindot kaayo nga mga artista ug dramatista sa kahanginan nga naka-entertain ninyo pinaagi sa paghatag og kinabuhi sa mga suwat nga inyohang gipadala diri namo. So ayon na mo pagduha-duha ipadang inyohang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kibalo mo, daghan biya kayo ming madawat nga mga suwat, di ba Dok? Pero unsay ato ang hangyo nila Dok? Kinahanglan nga kumpleto ng inyong address para makabalumig asa gyud mo dapit nagpuyo o maka-detalya ang pagsuwat ninyo sa inyong sulat-suliran para mahatagag kinabuhi sa atong scriptwriter o sa atong mga talents. Na? Mao na no, ayun mo pagduha-duha na big thank you sa tanan nga mga mulay kung mo follow nato sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Din mapaminaw ninyo ang mga nagkalain-lain nga programa sa ato ang station from sign on to sign off. Apil na ang kaning ato ang programa kini ang akong suliran. Kaya kini unsa ato ang lesson for today, Doc? Yeah, ang atong lesson for today is do anything but let it produce joy. Bahala ko sa imong baton basta as long as it is not against the law, ha? Tinuod yun. Basta di ta makalapas sa balaod o di ta makalapas pud sa katungod sa laing tao. Yes. Greetings today, Doc. Mayang pagpaminaw sa mga Kataran family diya sa Buwak Gamay, Siron, Kudal, Piduchi, Aliban, Bukal family, Paluma, Luzon ug mga Campuso family. Majong pagpaminaw ninyong tanan, ha? Yes, also kang Luz Heramil Vegas and kang Mahil Glenn. Kataas nimo Kiwag Aranton. Taas na gud kayo imong name, no? Pero also to Angelida Flores, ingon siya, hello Attorney Elaine and Dr. Obra, always ming naminaw sa kiniyang akong suliran diri sa Campo Guadalupe, Karkar, Palihog. Advance happy birthday karong buwana nila Jared A. Heludo, Walter Aranas Heludo ug kang Charnil H. Flores. Also kang ante estudyante ug kang Iching Camelio Gila. Letter sender today punto. Nalimutan na to Go ahead, Doc. Gatag mo itong mga taga-Barden Hall Health Center sa San Nicolas ug lista. Tuwa sa kong sakyanan. Asa man ron? Pagpaminaw na sa mga taga-Barden Hall Health Center. Nagbiyaang, Doc. San Nicolas, nabiyaan ako. Sunod na akong sibya. Yes. Pero pirminis lang maminaw. Yung ganito nga, Dok, ano sa mamusuro diri ng maghatog 5 kilong bugas? Na. Ingno na ako si Pag may kadawat. Attorney Rofel, budawat rapod may 5 kilong bugas, Attorney Rofel, kaming Doc. O mga organic rice. Psycher Hospital, no? Nagtapar na ganun sila dyan sa San Nicolas, no? Yes. Motherhood San Nicolas. And punto medical today. Medical lang atong letter sender attorney, si Ryan, 35 years old. Yes. 35 years old. Usa ni siya ka homo, no? Homosexual, single, ug ang iyang problema about sa iyang panglawas nga na siya gibati nga dili kasagara, no? Yes. Ay, wait sa di ay kay very kaning LGBT man gyud ni no. Speaking of no si Ma'am Mika K, ingon siya, thanks kayo sa pag-shout out sa mga LGBT. Naghisgutan gyud diri sa Tuyan in Naga City, Cebu. Bahin nimo kay kaila daw ka ni Attorney Lapitan, Attorney Bap Lapitan is a very close friend of mine and pilangga kina ko nga estudyante ang ihang bana nga si Konsehal Elmer Lapitan. So greetings to Luz Viminda Regis Lapitan. Yung no? mga LGBTQ members diya sa Sugod Southern Leyte, Yes. mayong pagpaminaw. And
It is not a disorder, ha? To be Not. a member of LGBT. I am a proud It is supporter. a way of life. It's a choice. It's It's a a way choice. to express ourselves. Yes. Come out. Unang pangutana no ni Ryan. Sa dihang nagpa-test kuno siya, human niya tumana og tumar ang tambal nga gireseta niya para sa STD or sexually transmitted disease ni no. Negative man ang resulta. Karon sakit kuno inig pangihi niya. Posible baka ha nga nibalik ang iyahang STD after siya na ayo. Depende siyang lifestyle po. O basin og another infection na siya ni siya Raya, no? Kining STD man go daghan may siyang klase. No, na ni siya gonorrhea, syphilis, tanggroid, ay HIV, daghang klase, no? So we gitambala na ka, I do not know kung sa gihatag sa imong mga antibiotic, but if you have the same lifestyle nga na-expose ka sa mga carriers, it could be another infection. Or another possibility is katong una nga infection wa pa gyud tumaturuli nga kwan basig na usahay man gud na po'y false negative result sa tong laboratory check-up. So kung napakay sakit nga gibati, magpa-check up kag balik, no? Naman tay mga laboratory workup nga mag-determine kung naa pa ba ang kagaw sa imong lawas o wala na ba. Okay. Ug ang iyang ikaduhang pangutana, how often man nga i-test nako akong kaugalingon for STD? Makatakod ba ning STD through oral sex, uy? Yes, makatakod di siya through oral sex, sexual contact, so magkuan na gud ta. Before ka magpa-test, i-culture mo ko nato ni mga sa urine, sa swab, mga kanang discharges diya sa imong sex organ, makuha ni siya, ma-detectionan kung naa pa ba. So siguro proper siguro ako pong i-remind po sa naminaw na to karon unsa may tilibad-od nga na kay STD, no? Sexually transmitted disease. Kanang naay mga discharges diha, greenish, usay, watery and creamy, no? Kanay pain, yung ka, inagpangihi nimo, nga pirmi kang kanang naig frequent scanty urination, nya naay inuntabugat sa imong puson, naay sa lower abdomen nimo, murag uncomfortable jud ka. Unya ang uban ani na ay rectal bleeding, no, or discharges. So mo na mga tilimadon nga naa kay sexually transmitted disease plus the fact nga positive ka sa contact with the highly suspected nga carrier nga na sexually na kay sexual contact nga usa ka tawo kung balikon nga posible nga naapon na ni sakita, makatakod ni siya, no? Ug I think manggod kanang that's why you get STD because unprotected ang inyuhang sex. Diba? Dili mo mo gamit og kondom unya say random wa ta kaila no sa ato ang especially wa ta kaila sa ato ang partner or multiple ang ato ang kanang partner, then you should protect yourselves to avoid STD. Ikatulo niyang pangutana, do na kuno say nakita nga bumps sa iyahang private part pero gikan ko nag-shave sa ako ang pubic hair. Mas maayo kaha og magpa-test na lang kog balik aron pag siguro kung naa pa ba ko'y STD or what na. Yes, maayo gud magpa-test kag balik, no? Yes. Ako balikon, ang pag-diagnose ani is through culture, no? Culture. Waan na diag sample, swab, imong fluids, discharges dan napita, kunya i-culture, pamikitaan sa doktor o sa laboratorio, unsang kasing kagaw ang naa, no? Gonorrhea ba, syphilis, tanggroid, or HIV. So, magdepende ang treatment. Usually, kung gonorrhea, ang ihatag na mo ana is mga antibiotic. Example lang, maghatag ko example antibiotic, kasi garanang ihatag na mo kung gonorrhea ang sakit, azithromycin, no? Or cefixime, no? Muna yung mga antibiotics. Mga antibiotic. Lisod ng mga Lisod pronunciation mga pangan. naisa yun, amoxicillin. Kana, common, no? Pero, Common na siya. like I said, may unta nga, while on medication, giprotektahan po niya yung kaugalingon. Yeah, please avoid unprotected sex contact. Yes. Maingon natin ni Elaine, no? Kay lisod kaayo, gasigi kag tuyog chicken and egg dok ba nga, gatambal ka, pero kibaw manggugaon say nakakos. Yes. Ana, nya, imo gihapong gibuhat, aw, makakuan ra gihapon.
man, di ba? Ah, Ika-upatog katapusang pangutana usako ka mahuyang og dili mangyud malikayan nga usahay madala ko sa kainit sa akong lawas. Do na ba kay i-suggest nga protection alang namo aron malikay mis mga delikadong sakit parehas anang HIV. yes, usually mo ni mga mahuyang nagining oral sex, no? Yes. So, basically, selective po sa imong sex partner. Tinuod. If you suspect na siya positive, you look for another. Oh, or kanang dili ta magpataka, not random not nga sex. bisinsa na lang. Or protect yourself Oo. yun. Common sense will tell you kung ang imong sex partner to be is highly suspected nga, suspicious nga ang iyang track record nga naa siya aning sexually transmitted disease, na? Okay. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak Areman. Daghang salamat o Maayong adlaw.